ya mo kunit ya. Mo kuan. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Ay, ano? Naikog nila. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan po, maghilot ko karon guys. 1 year old and 5 karong 23. 1 year old and 5 months. Hello po sa akong mga viewers. Karon lang nakakita, hello po, God bless po. Kami na sa mga karon lang nakakita no. Shout out po sa po ang viewers, regular viewers. Shout out po sa po ang subscribers na 2,600 plus. O shout out po sa po ang mga friends sa Facebook. Hello po sa inyo sa Facebook. Ito na ang kayo. Ayan, hello po sa inyo kanan. Shout out po sa po ang top country viewers. India, Indonesia, Philippines, thank you so much guys. At sa lahat ng mga OFW, ayan. Comment lang mo guys kung karoon mo nakikita ng video, subscribe. O say Click lang ang bell button niya, comment, like, and sa parang sa Unit. God bless po. Infinity. Infinix. Infinix. Ano saan eh? Ano ya? Naman siya yung buya ya tapos ang kalentura ba? Kagabi mo tukar de alas 11, alas 12. Pwede ganha kadlawon. Pwede sa Ito siya. kayo, Met? Para siya daw, wala ka ba 38? 37 Ako ito, 37? 37, mainit-init din siya. Oh, dan paano gina siya? Alam nyo nga 38? 37, murag na alam nyo sa mga tanggas-tanggas. Kung mag 38 na, medyo ay. Kalentura na gid na. Tura na yun. Namay sa init itong lawat, laban sa panahon. Lato. 37 ta. Pero gahapon lang, 38 siya gahaal to sa gabi iya ba. Wala din ako siya na termamahan kay. Pag inabino ko tambal sa yahan, ano man dahil, ibaba man na yung kalentura. Tubig po. Hinam na tubig noon. Ano kay kakuan ang kalentura kay himin sa tubig. Ano yun? Fish. Nice fish. Nice fish. Babay sa fishy. Kaso nasa din na siya. Paralisado ang kalahati ng katawan. Kana ulit yung hilot. Oh. Dili sa laki magkukuy niya na. Latisan daw. Kita na po ang kita ang nipple bawal. Bawal junior. Junior. Nasa tibis bisag na pa ni asang matutip po pamira. Talikot. Bawal junior. Ito pangalan eh. John Eric Junior. Isa na di ba? Berarti alkohol? Kaya na po sanitizer. Isang Bakit ko yung bayad din ba? Sa inyo nga data? Hindi ay. Bubito na dira niya. Sabi na 1,000 lang. Kahapon ako kuha ang Muslim. Balik mo na sila ugma. Hindi ka mo sila ugma. Kamis. So, arang-arang yan pamati. Kapitam niya ito doon eh. Ay, di aya. Dede? Di ka karong. Na. Oh, nayayan siya, oh. Huwag magpingon ni atake. Aba ko pa. Agamang. Eh, nga na iyang pili, ha? Oo. Kasi man mga alam pa sa Hindi ka madyo. naman mga nangaayod ito. Ay, that na. Ayun. Pero may pati iyang ano. Sugar-sugar. Wala, wait ko din, anak mo. Wala din. Asa may asawa, anak? Ang siguro nagkakportahan. Baba, marang real estate ba? Ay, dudok, Ano real estate o makabuinas man juga na? Oo, ya. Sa isara yung kayuta. Oo. House and lot, baron ada ko lagi. Oo, dako na kayo Million yun na ba? Basta lag ko.
O ginagma, 100,000, 200. Pero at least na kay Oh. Kuan. Pwede po yan. Ang halina lagi ka, big time, malabi na mabaligan kung tag 100 million. Siguro, million po ba? Sa 1 million na lang mo ha. Wala, 1 million. Gamay ra kayo na, kung 100 million. Gamay ra kayo na. Naku, yung kaya ka ng igo. Kanang baon yung kay kating how to motok andun sa mga tao kuan. Ang mapakuha gyud mo ba? Ay mama. Hindi mo nakulot. Oh. Ara ako nito. Papo ko. Ano na? Mukantang. Oh, duk na mukantang. Ya. Yung ito kapalitan, sige pag-date ka na ako, mag-binis niya. Budak ko ba? Pag-abot bing wala, musigap na tayo na, tanggal ang battery. Buak, Meron ka battery ana? tanggal na. Hindi sa sulod, matanggal, malagto. Namsiga. O pagay pag-testing disbalay. Ito panungotan eh. Ito tubig man yung lawas. Dali, ano mo. Singtano po kayo yung tao niya, oy. Kaya pagdulak niya. Lato. Gusto. Practice, gabi eh. Mapinihapon, okay na ni. Abang mahawad na dyan gusto na. Wala pa, kabuak mo eh. Buka, oy. Imo itong replyan? Mang nanaw. Try na tawag. Kaya customer niya no? Ito oras daw. May kaulit sa inyo, Deng. Sige, klase, Deng. Ako po dito sentral. Ngaw, sentral na namin nangato pa mga. Pero naray nag-practice ba? Okay, pero wala lang buka sentron niya. Kaya hapit tabi ang closing. Ano na mag-fortnite niya? Parang last exam mo ba? Wala ba? Kalubat din ako ni Jai, 1% naman Jai. Masigi pa lang yung panilot sa imong kaya, maulian ko siya na yan. Ay, ayaw din. Ayaw din. Ito pila ka years. Kaya ko pa. Man pa lang mo. Sa kabuhan din daw. Mayo daw na. Maayo Mayo pa daw. lang. Maayo pa. Ang uban mo ko doon, more on, basta ka na yan yung sige ng hospital. Ano, kubol mo ko. Ang matsambahan, eh, mayo. Kaya saan naman ko na isaya sa mga tambal magunang nakadapat sa imuhang kaningkuan, sa imong mga ugat. Oh, grabe na nga kuan. Oo. Hilap ko na. Kaya mga ugat man anak yan oh. Pasmo mo ko na. Sakit nila ka pasmo mo na. Isa bang laba? Wala naman mo ba? Kisa siya? Imong kuan. Lalagyan ako ba? Si Pia. Nak, papayong dati shine sa gawas. Si Shine na na. Ay, shine? Sa gawas, padaplin lang. Padaplin ha? Isa bang mga laba be? Eh, sabon niya sa iyang plato. Ila naman yung kakuan ang latok. Pero wag yun, nag-tap. Wag yun, nagbutang sa Facebook. Nagbuak. Lahat. Nakuha ba ba ito? Paano to ilahaya? Serious na kayo ko ba? Paano to lahat tumahalan ba? Itong original. Pareho naman ko nagipalitan ko. Namot lang kaso sila naman. Ako sa Muslim man. Kasi napailan yung gwapo. Kanang ano handin ba? Ito sa pinaka dito sa unahan. Ito nga. Bisa gitu sih. Ayo lagi lah. Oh, tanya ya, bu, na ya, bu, ya, bu, na. Kita foto sama
Hindi kayo mabukol. Ika na ron ah. Iluot ka na po ng bukol. Sa Facebook ko. Post Facebook. Ano na nga bitaw to te? Taghan mga bata to. Nga nabukol din dapit duha ka buok. Na diri sa ako mo to na igo to. Sa gara ka sa agtang yun na igo ba? Dili ako isa dili ah. Ako Sophia, dali Sophia, papalit ka na to. Di, tanawa dali. Siya mo, dili ko papalit na lang ma. Siya. Anak ko sa unak, basta kay natal siya, dili ko ma. Dili siya. Sa kabot ra ko na igo. Kaya naibon, siya siya ng lato-lato na. Papatanaan na ako sa Facebook ng mga bukol. So, dili na lang ko ma. Natanawan pa dili mo Facebook sa cellphone. Kung wala pa na, hindi ko sa Ulatan yung natin. Hindi ko siya gusto ko. Hindi sa patit eh. So, pa. Parang mabuto. Limuod ka may ko sa ulo ko. Talagyan. Kamay autistic. Pag-imuwi pa doon. Dito na, mapayag ka ng lunas sa pala mo. Ito'y paayat mo isa. Ang gusto na ako matuktak mga ito, nga lato ka itong adig. Ulitin na. Ang tanong sa Muslim, siya wala man lang ni gawas. Ay, ay, ay! Nga, kuwan dyan sa kahoy. Hindi ay. Nang sayo na kay Dano, ana-ana namin mo Dano mo ambak din no. Wala Kahoy ba? siya ba? Tabo ka? Tabo ka, ugma? Open ni ma'am. Ay, pagpala. Ito na ka Sa oras. Hindi. Hindi daw na Puro sakit-sakit dito, kay kahoy man. Oh, kato, yun Ang niya. gwapo kayo, mamuro sa bulag dito sa, anong bitang bilyaran. Sa dabo pa mo. Alauna. Ah. Magbukat mo, gina iya. Alauna, last days. O, ito yung orange na dyan. Pero magawas yun na ba? Oo. Gawas yun na. Pag na naman, dito po na iya, pero Wala ka ano lang pa lang. kayo. Magawas yun na siya. O, ito ang dito, dito sakit, ito ba? Mga 12 lang ni akong ibok. Ani? 12. Marga. Yan, ako, anong guna siya, ya, kana yung kakiat niya. Kani o, yung abaga, yan, marag na, ano, kita napuga, kita yung kamo. Kuwan lang. Inikabot ninyong digos. Pahatod lang mong pilikab. Kaya tinapunig yan, Inikabot niyo sa digos. Magpatod lang mong pilikab, ma'am. Lahat ng gawin palit ang kita ko. Sa di ba kakabot ng terminal sa bus, makakuan man ka diya sa kuano, kanang traffic light, playa. Biyog yun. Ato kay Gagawin man. Hello. Kung tapos sila ko pa sa doon, Hello, ma'am. tapos sila ko pa na. Mo na ni. Hello. Mo tong napay dakuan na kato na siguro kahoy. Patod lang kag pilikab, ma'am. Ino ni mo Rabina, wala ka mo sa gym. Wala ka mo sa gym. First kanto na puro likod lang sa purok mangga. Ako yung ano. So, doon, pagkakay ko lang naman ako mga ba? Pagkakay lang sila ng gusto niya. Ikaw last di ko. Kaya sa yung luwag, sa ako ko lang luludid ko na lang. Kasi di na kumakomodate. Sa kadaghan. Patapatang sa Ano lang, may schedule. schedule ka na. Yan ang naman nga. Unang na, yan ako Naog hindi mo manawag. sa traffic light. Social media, di ako no. Sa terminal, pwede register. Yan ba sa ba na namang hilot no, nga murag kuan hilot na kuan na no, kay dali lang mahuman. Ya imo man kay full body man yun. Pero may sa kauras. Lapag. Sa dalawa sa bayan na ano, nga tayo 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 na ano, asa ko nga ngano nga sakit dito ra din ba yan. Ikan niyo sa Davao no, kakita man mo anang tulay sa may Nakayama. Ano ba itong Nakayama sa una? Gani ba na satisfied jud ba? Oo, Oo. una Alam, na dito may sila tulay mamalit no. kung Yan unsa dayon, man, basta paana kung mo hilot dito, terminal. dito. Wala pa kami terminal. Tanay yun, kung Tulay. tagay ko kondisyon kay Yan, ito mo yun na. No, murag ko yung kusog oy. Ha? Di. Pinag-agin niyo sa Nakayama ba? Na may tulay. Una nga na, may traffic light. Hunong mo siya. Pagino ka na ron, bagsak. Bagsak mo na ron. Kung Iyo, siguro na. dili, imong ingnon ang konduktor nga kanto lang Ayan. ka-applyan. Kita sa iyo na lang, pero sila yung tal. Wala lang may sa traffic light to. Nya mo na, na may dagang ka ba nya gatang. Marami na ka Pasod lang mo pili ka. Sakit O, na di yung ba ikaw. rin ron? Oo, kay mo ano lang na. Tapos, ato ko na. Bigla mo pa Wala ito pinakakuan. Oo, ano, di. Ako naman daw na kayoy. Ay, ko hati ng batang partner. Oh, kanto playa lang mo. Ano na traffic light ya mo no nya pasod lang mo. Headshot. Compound. Wala kabot sa gym.
Ah. Inawa kaabot sa Oo. Jane. Wa kaabot sa. Pag ano yun niya, Ah, laon na lang niya ako magbaklay. ilista. Hindi na gunit. Alalayan siya. Palong, Ilan mo ma'am. kabok? Isa lang? Kita nakuha na din. Kita nakuha na. Palong. Palong. Pipa Pig. Oh, Hindi na nung malong. Pipa Pig man to. Edit lang. Tagasa din na sila tayo. Layo ka boy! May talikod. Ako taga-digos ko. Kalayo ba? Di ba ko? Mga punas panakan. Kaya nagbubuko. Hindi na lagi magdidi. One more time. Baby, one. Ano, hapit doon ako na mahilot. 7-Eleven, 7-Eleven, Ha? 7-Eleven. Dili na may te aris na tagtuan tologes. Otro. Tulonin mo, Jis. Ako palitin mo isa. Hindi isa. Tulungan na lang dyan. Oo. Wala din. Nalipay ka din na nakahatak. Na inang unsa din nalibang. Nalipay ka din na dato ka. Nagkaroon ko media, social media, mga wadya. Dato ka din. Ay, pag nakay 100 din ko sa Dapat isulad ka online. sa ko. Wala ko musulod ron. Isulod ko sa Pasay online. O niya. Nalawag ka Pag taga nakay Pasay. 100 kay sa Sa online. sa Pasay. Asa ito ko dapit. Balik ka kung balong. Isulod ko layo. Pag nakay 100 Robux kung sa online. Layo ng Pasay. Oo, Manila naman. Kuan na po ato mga nindot na kuan. Oo, kamanawag sila kaya kasi taga-dito. Ito no. Nasuot ko. Ito nanawag ya. Basta ito pahilo to ya. Hilot dyan. Dapat dala sura ko. Aeroplano pa sila. Pwede man bus. Maprodugay, ano? Kani kasi panguot ko. Dua kadlaw. Pero aeroplano, dahil raya na. Oras lang. Oras, minutes lang. Oras. Galatan ano na. Sa arrival na. Dugay. Hindi na rin man nakaditso-dito. Kung palagi ba, yung nalaga 45 minutes sa 45 minutes dyan. Tasting daw, mada 45 minutes. Ito kayo, kada sa... Sobra abot, okay kay 2 ka oras na. Kay imo, ano po biya sila, no? Kanang Kaya pasala pag sa airport. tugpat, toyo, yan na pa yung check up. Wow, pa ni mong bago. So, sa oras, luwas. Oo, lagi. Ato din naligot ang sapa din sila mamang. Kamay mag-ikora. Daghan man mo. Pag-abot na dyan, pag may musundo, asa mo. Pag may musundo, wala. Dali na. Ako eh, kanduhan ako na tumbok. Naturang fish, oh. Isang fish. Fish. Kasi dahil mo lato, dahil. Basta ginahi. Oh, doy, oh! Sige. Ito maagto. Sige. Dapila to kasi kansda katong hapit katong dugay na humanda. Da. Dapila to kasi kansda katong wakon dugay kuno man ato. Kung kwan na siguro, nasa mga 4 seconds. Ang ano, ay sukit ko din na. Nadugay na 4 seconds. Dali ro na wa. 1, 2, 3, dugay. Dili oy. Ay, ano, kadugay na maghilot yun, kay manginit, yung kamot yun, no? Mafeel mo, Init, oy. manginit. Alam mo, teka. Hindi ganit, katugan na paghilas mo na ko. Mama. Kami, nagsugod rin ako eh. Oh. Nagikap pa lang na ako, init na Mang si magudutso. mamang bumang. Kunin ko yung... Saka magubantan mo. Hindi ka naman kumuha lang. Wala ka, mukuhan gani ko Gabi na ka ng kainit. grabe dyan mo panuhot. Oh. Apat na dyan yung sugod pa lang. Ano ba, sugod pa lang dyan. Samutang ako na dyan yung bagit. Bilak lagi ng wak-wak. Wala di balik. Wala eh. Gulat dyan ko. Wala di balik. Labot lang kaog. Ay no, dili man din. Kung di balik dyan lahing dagko ya, sigurado mo dyan. Natura gid daw. Pwede mo sila magkakambyo. Adi ayam, chins Change now. sila. Oh. Pero balan gyapon oy. Mabal dyan ako mo. Oh. Pero wala na. Adlo ko to ya. Adlo ko. Eh, kaya may lang ako sa bangnaw. Sa imong pananaw ra. Kung mga matambalan, mananambal mo, di jud no. Madidi. Testing. Ulo ka bata. Lord, kung nagamit na din no jaw. Okay nagamit. Bago kayo cellphone na baka nag-video ka no. Wala na sa blurred. Nakamang. Pero ang video mo na result. Mo nasa ikuan nga Ay mo na niya oh. mo na sa matulog siya. Kaya para dili kalas og battery.
Ano ba? Hindi Ako na na ako siya. siya, Tulog siya, no? Asa si Boy Boy? Ikaw Wala ba? si Boy Ang Boy. kanya- Joy? Pila na kagya? Ha? Pila kagig na siya? 256. Dapat kanina. Ako na kaya 200, oy. Ay tama di ay no kay. Ang pinakasauna din, pinakadako ba kay 38 biya ano? Kapit, naging 65. Ya, dako na kay na kay 125, dako na kay na 128 di ay. Karon na naging 500. Kung ano kayo na yan, sa kamera lapit natin awa. Adili. Wala na siya kanang Sa GB lang sa sulod O, lang. sulod lang. Takot pa kami. Ya, kuman sa 500 na naman daw ang cellphone na 1 TB. Terabyte na gina 1,000. Udo, oy! Nunguro oy. Ay, ikaw. Kita likod dito. Yung abagam yung kuwan na sa abagam. Ano nga niya? Magsige malikod tuwa niya, lagyan mo tabling-tambling na siya. Okay nga po, mapatayan lang dito. So, ayun, yung malsa mo dali sa ubos. Oh, Hindi rin yung napagkalsa sa baga. Ah. sigurado yung pako-pako. Oh. Ako. Inakalsa para ba, muliad pa. Agoy ah, agoy. So si Boy Boy. Yang nga doon pa ni kay yang magtingog induhan. Magtutong iring bitaw. Uli singat ba? Oh, Kaya siya medyo pilay kanang mag-abot. kung tanaw ta po ganina sa kuwan. Tanto lang nga na maligyan po ba? Dali sa kanang mga wholesaler ba ito? Magnana sila yoy. Sa wholesaler ba? Oh, magnana sila ba? Okay na, muna matay na muna. Kaya kung say uso biya ano, na sabay ko na. sila. Oo. Ang malamang, nabo na sa Unicity. Naa. No? Bulang. Kay China Wala ba? kong giulat ito ito yung kuwan. Yung paahoy ba? Pero mahal po to ya. Amal, kita kay kahoy man to. Di ko na ba kayo na ilang pisi? Oo. Lambo. Sana siya nga. Lambong na dahil, no? Ay, Oo, di ko makuha ron. Di ko gaban. dingding sa na nasa mga Sabi ko pagka. Lambong ba? siya, dito siya mapapalit. Isa pa din sa mama, kapag mabukulo sila. Malama, lambos din Gamay pa, ra bukol. magbukol. Lagi ko na ganina ka ba to? Ang bitaw. Sige, practice no para palit. Palitan ta ka? Unya? Inigbukol niyang junior. Eh lang yun ka. Sus, magigil ka. Kasi hindi mo na si mamot. Oh, balag mabukol, pwede naman dahil loton ice lang. Ay, lang pahilot ice lang, Ice, ano? tag 5 pa yung ice. Ay. Di na buambak mo? Buambak ka na ginading. Suko. Suko. Ah. Oo. Tara. Junior Junior. Ibukol na sa ulo ni Mama Junior. Ikaw daw. Ana daw, ana. Na lang yun, te. Hindi kaya na lang yun, te. Bugulin na siya, te. Ay, ang atin, sigurado yun. Ana Ikaw daw. Sige na. Pag-ana na ko sa batang sa ayun lang kayo lang. Naundang kayo. Hindi man. Ay, kay... Ano ba? Ay, Habo na. na. Oo. Ako okay na kayo kala bayad dito. Ayun ka di ha. Wala na ka. Umayaw pa dili mo anak. Bahala ka. Hindi ba, bakit ba? Kita mo man. Kita mo man, ma'am. Sala man nila po. Sala. Mayroon silang man po dahil. Ang asa ka ba ng balan kay mang tutro na tuto. Oh, kana dili ko. Laway. Dili ko na. Oo. Okay lang sa likod. Mututo ko gamay sa kanang lawayan nimo kumpara ng mga samad jud bitaw. Samad, mga bagong tuli, kanang mga samad jud. Kanang lang ako an ba. Kinalan jud na sa kuan nga jud. Shoot, ako lang. Sa mo asagam. Ginawa ko to. Mga samad na. Ayaw ka una. Ay, Ayaw ka una. pretty. Ayun na, Jesus ne. Ayun na, ayun na. Ang atang yung kagron ah. Ayan, thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kasi Please subscribe po my channel. Thank you so much. Patay. Isa?